usa ka dokumentarista, kinahanglan nimo i-immerse imong sarili sa mga tao o sa lugar mismo aron makuha nimo ang kinatibuk-ang storya. Pinaagi ani ang mga dokumentaryo mahibal-an sa kadaghanan kung sa gayud ang nagalain-laing pamaagi sa pagpanambal. Usa na kini ang tuga. Ang pagdokumentaryo sa usa ka butang o panghitabo, dili na siya nga magkuha lang istorya. Apan usa ka nakapaagi sa pagdiskubre sa mga butang, huwa pa may sa kataghanan. Pinaagi sa istorya, mahibalan sa tao nga dili lang kita ang nagtuloy ng kalimutan. Dili man natin sila makitaan, apan sila atong mabatian. Isip usa ka dokumentarista, usa kini ka achievement para sa ako kay dili lang kini merely giving information. Pinaagi sa akong dokumentaryo, buot na mong ipasabot sa mga tao nga daghan ang pamaagi sa pagpanambal. Usa na niini ang pagpunsad sa balaang bata nga si Senior Santo Niño.